Samuel 2. Unya, nag-ampo si Hana og miingon, nagmalipayon ako tungod sa gibuhat sa Ginoo kanako, kay gilipay man ako niya. Gikataw-an ko ang akong mga kaaway, kay giluwas man ako sa Dios. Walay balaan sama sa Ginoo, wala gayoy sama kaniya. Walay dalang panan sama sa atong Dios. Ayaw kamo pangandak o pagpagarbo kay ang Ginoo nga Dios nasayod sa tanan ug hukman niya ang mga buhat sa tawo. Nangabali ang mga pana sa mga taong kusgan, apan nalig-on ang mga huyang. Nagpasuhol na aron makakaon ang kaniadto nga busog, og nabusog na ang kaniadto kigutom. Nanganak og 7 ang kaniadto wala manganak, apan nag-inusara na lamang ang kaniadto daghag anak. Ang Ginoo mopatay og mohatag pagbalik sa kinabuhi, mobanlod siya ngadto sa Siol og siya usay mopagawas. Ang Ginoo maoy magbuot kinsay iyang himuong dato ug kinsay iyang himuong pobre. Siya ang mopaubos ug siya usab ang motuboy. Gikan sa yuta bangunon niya ang kabus ug alsahon ang nalupob sa abo ug palingkuron niya sila tupad sa mga prinsipe ug hatagag harianong lingkuranan. Kay iya man sa Ginoo ang mga patukuranan sa kalibutan ug diha niini gipahimutang niya ang kalibutan. Bantayan niya ang lakang sa mga masinugtanon, apan ang mga daotan, mga hanaw sa kangitngitan, kay dili magmadaugon ang tao pinaagi siyang kaugalingong kusog. Mga puo ang mga kaaway sa Ginoo, musinggit siya bato kanila gikan sa kalangitan. Hukman sa Ginoo ang tibuok kalibutan, ang iyang hari hatagan niya kusog, ug lig-uno niya ang gahom sa iyang dinihog. Unya mipauli si Elkana sa iyang balay didto sa Rama, apan ang bata nga si Samuel nagpabilin sa Silo ug nag-alagad sa Ginoo ingon nga katabang sa pari nga si Eli. Ang mga anak ni Eli pulos bugoy, wala sila'y pagtahod sa Ginoo o sa iyang mga lagda bahin sa mga butang nga mapangayo sa mga pari gikan sa katawhan. Kung may maghalad o mananap nga sunugon, ang sulugoon sa pari moduol nga magdalag dakong tinidor samtang gilatan pa ang karne. Iyang ituslok kini sa kawa ug ang tanan nga madala sa dakong tinidor maiya sa pari. Mao kini ang gibuhat sa mga anak ni Eli sa halad sa mga Israelita nga moadto didto sa Silo. Ug sa dili pa sunugon ang tambok, ang sulugoon sa pari moduol og moingon sa tawo nga naghalad og mananap nga sunugon. Hatagig unod ang pari aron iyang isugba, kay dili siya modawat og karne nga linat-an kun dili hilaw. Kung ang tawo moingon kaniya, ipasunog una nila ang tambok unya, makahimok ka na sa pagkuha kutob sa imong gusto. Ang sulugoon sa pari motubag, dili ka na mahimo, kinahanglan ihatag mo kini karon kanako, kay kun dili ilugon ko kini. Dako ang sala nga nahimo sa mga anak ni Eli batok sa Ginoo, kay ilamang gipanamastamasan ang mga halad. Sa samang higayon, ang bata nga si Samuel nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo ug nagsulob siya og epod nga lino. Matag tuig
Ang iyang inahan maghimo kaniyag bisti ug dad-on niya kini kang Samuel inig adto niya ug sa iyang bana sa templo aron paghalad sa tinuig nga halad mananap nga sunugon. Unya, panalangina ni Eli si Elkana ug ang iyang asawa ug ingnan niya sila. Ang Ginoong maghatag unta kaninyo dugang nga anak tungod kay gihatag man ninyo si Samuel ngadto sa Ginoo. Human ini na mauli sila. Gipanalanginan sa Ginoo si Hana ug nanamkon siya ug nanganak pagtulo ka lalaki ug 2 ka babaye. Ang bata nga si Samuel nagtubo nga nag-alagad sa Ginoo. Niining higayuna si Eli tigulang na kaayo ug nadungog niya ang tanan nga gibuhat sa iyang mga anak ngadto sa mga Israelita ug ang ilang pagpakighilawas sa mga babaye nga nag-alaga didto sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan ug giingnan niya sila. Nganong gibuhat man ninyo kini? Nakadungog ako gikan sa mga tao mahitungod sa inyong mga buhat nga daotan. Mga anak, dili maayo ang balita nga akong nabati gikan sa katawhan sa Ginoo. Kung makasala ang usa ka tawo sa iyang isikatawo, panalipdan siya sa Dios. Apan kun ang hisad-an sa tawo mao ang Ginoo, kinsa may makapanalipod kaniya? Apan wala nila panambalinga ang sulti sa ilang amahan, kay ang Ginoo nakahukom na man sa pagpatay kanila. Sa laing bahin ang bata nga si Samuel nagtubo o gikahimot-an sa Ginoo ug sa mga tawo. Unya may problema nga nakikita. May propeta nga nakikita kang Eli ug miingon kaniya, mao kini ang giingon sa Ginoo, gipaila ko ang akong kaugalingon sa banay sa imong katigulangan nga si Aaron, sa didto pa sila sa Ehipto ug ulipon pa sa Paraon. Gipili ko siya gikan sa tanang banay sa Israel aron mahimo nga akong pari nga mag-alagad sa halaran ug magsunog sa insenso ug magsulob og epod nga lino nga sagrado sa akong atubangan. Gihatag ko sa banay sa imong katigulangan ang tanang mga halad nga sunugon gikan sa katawhan sa Israel. Nganong gikaibgan manimo ang akong mga hayop nga ighahalad ug ang mga halad nga akong gisugo nga himuon nimo? Nganong gipasidunggan man nimo ang imong mga anak labaw kay kanako? Gipatambok mo sila pinagis sa labing maayong bahin sa mga halad sa akong katawhan, ang Israel. Busa mingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong gisaad nga ang imong banay ug ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod sa hangtod. Apan karon ang Ginoo nagpahayag, dili ko kana buhaton kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. Dili na madugay ug maabot ang adlaw nga pamatyon ko ang tanang batan-ong lalaki sa imong panimalay ug banay aron nga sa imong panimalay wala na moabot sa pagkatigulang. Unya ikaw masubo og masina nga magsud-ong sa kauswagan nga ihatag ko sa Israel apan wala na moabot pagkatigulang sa imong panimalay. Ang sakop sa imong banay nga tugutan ko pagpadayon sa pag-alagad sa akong halalan. Ilikay ko sa mga paghilak ug sa kagulanan. Ang uban mong kaliwat mga matay sa espada ug ang mahitabo sa imong 2 ka anak nga si Hofni ug si Pinehas mahimong ilhanan alang kanimo. Silang 2 magdungan og kamatay. Unya magtudlo akong pari nga buutan
nga motuman sa akong kabubuton. Lig-unon ko ang iyang banay, ug mag-alagad siya sa akong dinihugan nga hari hangtod sa hangtod. Ug ang bisag kinsa nga mahibilin sa imong banay mangayo taniyag sa lapi, ug pan ug mohangyo nga himuon silang pare aron sila makakaon.